Pagkagamay, gipangga ni nanay ug ni tatay, walay pagmahay. Basta nindot pamuhay, sa dihang ni dako na lain ang dala, sa uyab nga gwapo, walay respeto, pero sa kamay na bakal siya'y bugbog sarado. Ipadako ka sa emog pamilya, walay tatsa, pero sa uban ka gikula ka asa ng hustisya, piliya o tanawa. Kung asa ka mahigugma, kay wala sa hitsura.